ko og tiguang. Kay wala ko'y choice akong kinabuhi. Itago na lang ko sa pangalang Farida. 27 years old. Og nagminyo ko kay Manding. Gausa ka, 77 years old. Bisag tiguang na niya akong bana. Kusog hapon mo karingga. Apan, uyab gihapon ako si Leandro. Dugay naming mag-uyab apan saon man. Wa man pud siya'y tarong trabaho. Walang nagsabot mi nga magminyo na lang ko aning tiguang. Pero uyab gihapon mi. Mo nang ginaingon nga balag minyo ka basta uyab ta. Abi na kog mamahimong okay lang ang tanan. Apan, sa dihang nagpakasal na ko kay Manding, didto na nagsugod. Ang katlo, tsako kinabuhi. Salamat sa inyong pag-anhi. Pagtambok sa Salamat, salamat tayo. Bisa ko mag-imbita ng ating. Pakis, pakis. Luwang lapok ng tigo. Aun sa to, darling. Patay, darling. Ayaw diya kay lapok. Ayaw diya kay lapok, darling. Wajud ko magdahong, darling, ah. Abi ko na kung mamatay na lang ko nga. Mahimo ko ulit taong doon. Napinyo na dyan ko pagkaedad akong city the city. Pagkapatay ni darling. Apit pa magkahiaan niyo. Ang bukto ni mo. Darling, taon niya na lang na iligwa na to. Ay, mong bukton ba? Kahit na kaya, nagsimba ka? Iliganibon automatic. Ay, salamat kay brother, ha? Salamat sa iyong pag-anay. Itong wala na, wala kipag-imbita, pwede na mong uli. Salamat kay sa inyong pagtambong din, ha? Iyang akong mga ka-clanmate ako, ay! Salamat sa inyo, ha? Ako mga brotherhood ako, brotherhood. Salamat sa inyong pag-anay. Sama, sama. Kita nila dudu, ha? Darling, wajib ko magtuog. Darling. Mag-abot to tayo na. Takna, sa kagabi yun. Wa ko lang dahon, darling, nga mag-abot-abot at finals, ani ba? Mo di ako gilaingon. Kay City in the City naman ang ako edad. Mo di giingon nga, Game 7, the finals. Wala kayo ni... Ready na kayo kumo jump shot. Ready na kayo jump shot na, darling. Ay, jump shot, di kayo magulon kung gina. Ay, dunk na, darling. Darling. Saan ko ginawa? Atake lang po niya. Darling, relax lang. Asa na? Dala, dala. Tabubukag na, tabubukag. Nangga, darling. Okay na ka, darling. Tabubukag mo to, darling. Sure ka? Ay, sorry, darling. Tuko man ito di ay. Darling, darling, darling. Makuha pala mo, darling. Magkaginawa ka, darling. Ala, tuko, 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 maninigaw ko, darling. Dagpa, ay, darling, oo, sa nagpao na. Ikaw ang makastorya mo. Tuko na may bugawa sa akong baba. Sorry, sorry kayo na. Pagkawa mo, darling. Abi na akong tambubukang. Pasaylo ako. Di na takapadayon. Palabi, darling. Grabe Di na takapadayon sa pagsubida kay. Punga na kayo. Pasaylo Hindi ama. na kangayo Papahuway sa papaya sugaras ko sa gabi. Pasuwa, pahuway sa ako. Darling, saan na siya? Uy, nabiti na hinuon ko. Ay! Gang, pagbigay one time lang ko, gang. Oo, wala kayo ko, gang. Nabitin ko sa kong asawa, akong bana, gang. Wala na pakya. Asin ba na? Wala na, tulog na ako nagitirgas. Ulagi. Ay, Ay, blawa ko, gang. Gibigang ko nimo. Kabalo ba ka nga nato ko sa simbahan ganihaw niya. Nasakitan ko pagpakasal nila. Sa ilang ay natulog na ay okay ra kayo na oy kwarta ra gyapas na kwarta tiguang mo. Ako ang paghihapon ng imong gugma, Farida. Ay mo ni tanan gang. Arr. Hit me, Leandro, hit me. Ah, Farida. Kibigaw ko pag-ayo ni mo, Farida. Itatong mo na gamay ba? Farida. Mama, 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 mama. Papa, mama, papa, mama. Kimigaw ko pag-ayo ni mo, Farida. Ako po. Kimigaw ko pag-ayo ni Ako mo. Leandro. Farida. Leandro. Farida. Leandro. Nagtuog siya nga wa ko kakita din eh. Samtang gisawaan nila ang kainit sa kagabion. Nagtuo siya wala akong gisungsungan o gapas ang akong ilong. Kay kuwa pa. Ah, basta gina lang tumog-tumog wa sila nagdahong nga na ako din ng li-li. Pues, pahimuslan ko din gayon. Okay, mapunay na akong pwesto diri. Ang giniga po kay kulong ka dito. Pero bahala na. Pahimuslan ko rin ngayon. Pahimuslan ko rin. Darling, bata na niya, darling. Ginutuan ko ikaw ang breakfast in bed. Darling, murag nahago lagi kay ka. Ha? Wala ko eh. Naku, ano kayo ko ka ng... Walain man naman sobrang katulog kay maluya man po di ay ka, no? Ah, mao ba? Pag sige na sobra sa magtuog, no? Ay, kapoy lagi ko pa naluya ko gabi eh, darling. Uy. Mao ba? Pues, kay naluya ba ka? Halas sige. Kauna ni akong ipangluto diri, ha? Ah, salamat kay darling. Wala akong giluto, especially omelette. Oh. Unsa man yung omelette, darling? Itlog na ipapilit. Alam niyo yan, darling. Ay, darling, yan lang ako mukha ni matulog sa kay kapoy lagi kayo ko, darling. Uy. Daklubi lang na dito, darling. Natuog siya. Natuog siguro siguro ako kakita niya kagabi. Ikuhaan pa biya na ako silang video. Klaro kayo sa video. Klaro kayo. Kakapoy na babato. Pinaglalaro. Kanta-kanta. Dahil mangutan na lang ko nimo. Imo ba jud ka? Imo ba jud kong gimahal o gipangga? Oy, oy, gimahal ka ka, darling. Gipangga ko gyud ikaw. Pag ano dili ba dako na mabati? Ano sa mga nga, ay mo pagbati ni mo bungol-bungol naman sa kag pagbati. Hasus, hasus, hasus. Darling. Darling, good uy. Usa pa mo gusto di ay kani? Dadasag ka ba? Ah, ayaw lang ko ba? Ayaw lang ko uni-uni lagi, darling. Darling. Ayaw ko makita kita darling bang. Balo baka nga inspired kay... Naglibot ang akong balahibo. Nagtindog ang akong tingkol, darling. Ba't ang gabihan ganyan mo, darling? Darling, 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 darling. Nalibat na maling. Ay, kasahon ka, baby. Ano naman yung react? Pa, darling. Sige pa, darling. Kasahon. Kasahon. Unsa naman ni darling. Uy, ulaw naman kaayo ng iyong luto, darling. Isa pa. Pasaylo ako dahil patiguhan. Kundi na ko kasumita na. Darling, gipayo na naman talaga og isa ka pa, darling nga. Kapsula, wa man gyapon epekto, darling. Pasaylo ako, darling. Di ka mapalipay. Pasaylo ako na. Darling ako. Darling? Ano sa ka na? Wes, lakaw ka. Mamba ko rin pintan. Shoot ka ko. Dali, diri Farida. Dali nga pa ko naguwag ng madugin. Ikaw, Leandro ba? Ako lubakan. Ok, mo ko dito. Mahal. Asan ba yung bana? Wala na. Wala rin klaro akong bana. Hindi na ako malipay sa akong bana. Oo ba? Hinay na kay kurbada, uy. Pwes. Ulaw na kaayo si Juan Kamitan General. kita 150 kurbada. Ganahan kay ko. Gusto niyo mo mabuto ng RPM ni mo? Ala, uy, ganahan kay kuan. Tapos kung tanay mong speedometer. Mahal. Ay, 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 ay. Aw, ang, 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 ang. Kasi ihanig ng sako. Pagdilis kita ko likod. Usa ba ni sako man sa kupras? Uy. Baka na lang. Baby. Agay, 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 agay. Wa man yung gikuha na yung napamay dagom sa kupras diri. Sorry, sorry. Agay, agay. Excuse lang kung ano kong sako ha, kay mag... Nagkupras, Miss Pugod. Talikod ko, di ko magpalatanga. Tara, sinsa na kayo nung gigamit na mo, nung. Ay, sige lang, okay lang. Hiram mo na ako na duha man na. Isa lang ka po. Tara na mo. Okay. At sige, ayo-ayo lang mong duha niya, ha? Ha? Unta. Di mo mga pass mo. Ha? Sige, diri na ako, diri na ako. Oh. Kalo. Imo mo itong bana. Lagi mo kayo palata, gani. Ano ba tayo ilahan ba ko ato? Awa sa kalata. Padayon ka. Ano, sige. Wala ba dyan ka nagluib sa ko, ah? Wala, uy. Wala, wala, darling. Uy, nga magluib mong gulo ko nimo. God, nagkamayo ra nimo na ako. Bao ba? So, tiyan ta katiguwag na ko. Daghan akong gipang-ilag nga babae. Wala man ko nagkuha na, darling. Gusto di mo mong pasabot, darling. Gusto na ko og kinabuhi nga... Haruhay? Kana. Pwede ka na mubiya sa akong panibay. Unsa? Ano ka na, darling? Di ako gusto og gubot parida. Palayo ka na lang sa ako. O palayo ka na darling, lang. Darling, ano man, ano man, ano man, ano man, darling? Tagaati ka og last ka pensyon ako. Human, lakaw na. Di na ko gusto makakita pa sa imong itsura. Darling, ayaw na, darling. Di ko gusto nga basig doon ang pakulta o taway. Mabuhat! Darling, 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 wala ko, wala ko. Saan na akong gibuhat, darling? Wala man ko nabuhat, darling. Wala man yung lang natin. Darling? Mama, wala. Wala lagi ko ikaw, darling, gibuhat, darling. Makalakaw ka na, Farida. Darling. Ako nang... Gisulod na ako sa imong bank account ang last akong pensyon. Darling, Pwede na ka mulakaw. Darling, anong nabuhat pag kunin ka na mo kanako? Lakaw na. Darling, lakaw na, Parida. Darling, ayaw.